Hello. Maayong aga. Time check is 3 o'clock. Subong aga. Nag-manicure ako doon nagligad. Nung nakakita ako ka 1,200. Yan, sa klipo. Kita ko 1,200. Kag mga amo ko sa kwarta ka customer ko gin pilo-pilo. Sumanaan mo kay kung sino nag-manicure na akon. Hay ang kwarta na ginpang pilo-pilo na tulad. Kuan ko, manaan akong sino nagbayad kadaya. Manaan akong sino talang customer ko. Ang kwarta na mahigit na pang pilo na tulad na. Ayan. Hello, shout out sa'yo. Shout out dyan, kamusta ang customer ko? Amo dyan, kwarta na. Ayan. Mahipid ang kwarta na. Mahipid kitama. Katumba. Katumba. Ilan ta. Ayan. Katumba. Bakit ka nagatumba? Gatumba. Oh no. Ayaw niya. Ayaw niya tumayo. Ayaw niya tumayo ng phone ko. Bakit ko ganun? Bakit ganun? Mayong aga. Time check 3 o'clock in the morning. Wipe ako katurog. Pag wala ko ka-attend ka LS. Ang nakita ko gali last time sa manicure ko is 1,200 pesos. So ang kwarta na ginapang pilo na tulad do. Pang pilo mahipid. Amo dyan, kaduhado magpamanicure sa ndak na akon. Kwarta nanda. Ginapilo na. Amo dyan. So nami no. Nami kay easy lang pagkuha na sa wallet na. Pang pilo-pilo na. Ayan. Hinaan mo na ka dyan. Manami. Okay. Easy lang pagkuot na sa wallet na. Chicks. Kung sino ang naka-customer ko, manaan na nga ana dyan kwarta. So, hello sa iyo, customer ko. Sunod, subscribe man na ka na akon. Di makita na daya ang kwarta na naging taunak-nakan. So, God bless you, customer ko. Maaluan ka kin. God bless man sa tanan kong customer na may mayad nga tagipusoon na nagtaok na kakatip. Nagligay kong customer daw anak ko 1,000 duwa sa na nagpamanicure tag 500 kanda taga Sirindra. Salamat sa inyo when daw anyo katip. Supposed to be ang sukot ko is 200 pesos manicure pedicure. No? So ito anda ako katip. Thank you gid sa pagtaonyok na ako katip. May kwarta duma ako. Actually guys, may akong gadio, may wide akong sweldo. So ginasarigan ko lang ang manicure ko. Tingala mga imaw kung ay akong gadio, may tiwag ka ng kwarta, ay naupos dun ka.
naubos dun ka cash advance la pero may siyempre may ginagastusan man ginbahay mo namon ka dugang ka kwan sa uma mapayag namon kagidugang namon sa bakal kalupa sa panawan why do gid ako kwarta ay ko tit kasad why ko kwarta bye.